Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John. Sa dili pa nako sugtan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung sakaling ikaw ay lalayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba das yang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga tagalapangon Cebu City. Ang katong tatampo nagdasingan nga John. O sige, pahimutan na yung mga gamit diha. Diha ay, salamat eh. Welcome. Pinsan, hindi ka nang kaubos sa mga igag. Magsusi ko. Go! Uy, ikaw. Ikaw rin nagaw, John. Uy. Kinsa dubayhan ang imong kauban? Kato, si Liza. Mag-unsap to din eh. Ako manggutong nakaila niya. Wa ko na siya intay kasakan. Oo niya. Ano mo papuyan? Ugaw, uy, kay luin taon ka ayo. Ibaw naman ka. Kung na mo hangyo na ko, nga ani mo abot. Magpapuyo raman sa kukwit. Mahalig ikaw. Kung saon, maluluyon magay ka. Nya ingon ini manggid ko gaw. Humo kay akong kasing-kasing. Asa naman to kay ako ilailahon. Charot. Di pa huway pa, uy. Balik lang ko niya din eh. Sige go. Ano ba recording dong? Ha? Hindi na absent eh. Leta! Leta! Ah? Liza! Liza! Nalilig mo nang ipapuyo sa akong igaga. Ano pa sila kataan? Ako doon lang. Hi. Taan na ako nimo. Thank you. Aw, buotan man cute, pero mas buotan ka sa picture kay dili gyud ko mulihok. Ha? Joke! Kinsa di ka? Jan. Igagaw ko sa imong kuan ba? Saan sa man? Ipuy-an din eh. Ha? Wala higay pa mura. Kinsa? Igagaw ko sa imong Sige. Jan. Ay, pilit mo nila. Ay. Okay. Kinsa di ka? Jan. Igagaw ko sa imong gipuy-an din Aw, ako na si. Lisa. Nakailalagi ka na ako. Ang tanam ko sa mong igagaw. Aw. Motiwas ako sa pagpanilig dyan, ha? Sige Liz, kay mo pauli na sa ko. Naaram ko sa ang mga sa mga bagay. Sige, kaya tiwas, nilig ka panilig diri. Ay, kapoy ni mo dyan. Promise guys, di na ako makat. Pagpanilig dyan, ha? Sige Liz, kay mo pauli na sa ko. Naaraman sa likod ang mga. Pasok si Liza. Inahanap ako manguyab niya, pero mura magbata-bata po. Ako lang sunig panitan ang iyong batasan. Ikaw dyan, ang saman mo, kuyo ka na ako? Asa mo gaw? Nako'y tambungan nga bunyag. Kuyo ta. Di lang ko gaw eh. Kay, napakoy buhaton. Sige, good gaw. Sige, oy, ako na lang mo atos bunyag. Ay, salamat umanagin ko sa mga trabahoon. Makapakuhain ako. Jan! Jan! Nga naman Liz. Dali ra, God! Ha? Nga naman. Basta, dali lang! Saan mo ba yan? Ang madoon eh. Naunsa pa ka? Uwa man. Oo, siya nga. Murang kang nadlo. Ay dag, atik-atik rati ka oy. Aron mo duol ka nako.
Klaro ni mo eh. Imo man hinong kong gitukuyawan. Sorry na good. Ako na tong gituyo nga mura kog naigikahadlokan. Aron mo duol ka na ako ba? Unsa? Gilaay mangko dinhi. Kay wa ko'y kauban. Maong gitawag ti ka aron imo kong kuyugan dinhi. Oh. Maro-maro ka ha. Sorry. Unya, unsa may atong buhaton din eh? Uban nilang good ko. Story na lang ko tabi sa unsa. Sige. Kayo unang surya. Kay maminaw ko. Lingaw mo sa di kay ikastorya, Liz. Ay, salamat. Kay nalingaw ka na ako dyan. Sa una, di ko ganahan mo kay bata-bata kung di ka. Pero, okay mo sa di kay ikastorya. O, ni-react man hinon ang akong heart. Unsa? Itaw, ay. Mura man daw. Na ako'y lahi nga pagpati, Liz. Basin o na-in-love na ka na ako dyan. Parang maugin ni Liza. Mahigugma na tingali ko nimo. Okay naman, may gugma ka na ako ba? Ulitaw ka. Daga ko. Nga sa ato pa, okay na nimo kung magkauyab ta. Okay ra, uy. Kung mauna na. Uyab na ta. Sige. Ay, pero ato lang yung itago ha, kay basin og baybaw ang imong igagaw. Pawaon niya ko din eh. Oo, Liz. Ato ni ginagawa ang atong relasyon. Dali aras pa naman, Liz, no? Walang ibaw eh. Duha na dito ka buwan. Maog yun. Liz, unang hindi ko ni mo ha, wadto ko og Cebu. Ha? Kanus aman? Ugma, malarag ako. Magunsa man ka dito? Manarbaho. Mubalik ko sa akong trabahoan sa una. Ayaw lang pagkatog Cebu, uy. Ha? Nga naman. Basin og makakita niya kaglain dito. Di na mahitabo, Liz. Love kay ka. Suko to ba? Sige na lang, uy. Unya, karon sa makabalik din eh. Mag-ulian ko din kada duha ka semana. Bantay baya ha? Promise na ako nimo. O ikaw pag minutan din mo. Oo, uy. Pag-amping dito ha dyan. O Liz, sa kanon na mag-amping ko. I love you. I love you too. Ako ba? Ay. Rejan! Naunsa ka? Mo pa gani pagbalik naman sa itong trabaho, naginuktok naman ka diha. Ha? Ina rin yung malayo sa itong uyap eh. Mingaw kayo. Ay, nga sa ato pag mingaw kasi mo uyab. Ha? O bay. Mingaw na hinugog ka din. Natural gina. Bay nga mingawon ta. Labi na bay nga in love kay ta. Mingawon kita na bay. Tawagin na lang to. Pero matambala ng kamingaw ni mo. Liz, kumusta naman ka? Okay naman. Uwa ka, mingawan ako. Mingaw unta. Unta? Unsa'y mingaw unta? Di mingaw unta ko nimo pero layo man ka. Mao agwantahon na lang ang kamingaw. Sige na dyan ha. Kaya na pa ko'y buhaton. Kadit sa Liz, may... Pang niya? Murang siya niubos ako. Ugma, molikos ni Cruz. Kinahanglan nga magkasulti ng tarong ni Liza. Uy, ikaw mo ko din eh. Kumusta man kayo sa Cebu, oy? Okay na gaw. Gaw. Asa ni si Liza? Wala lagi ko makita niya. Hala, dugay naman kong nihawa din ni Gwen. Unsay dugay? Ha? Unsa? Unya. Hay mo siya paingon gaw. Waso ko may bawkaw, kay ni Kuyog naman siya sa iyang uyab. Unsay uyab? Lagi, nakauyab naman si Lisa, gaw. Uy, ngano
kagawi. Nihilak mo ko diha. Mahimo mo ka, ay ko binuwangi ko. Wa ko magbinuang intaw nimo uy. Tinuod lagi nga may uyab na si Liza. Kung nauna, ibudhian di ko diya. Ha? Unsay kipudian ba uy? Go. Uyaban mi ni Lisa. Ha? Mo na go. Dugay namin nagkauyab ni Lisa. O, mo na lang gitago ni mo kay tingalig. Suko niya ka. O imo siya papawaon sa inyo. Unsa? Na, kung nahibaw pa ko nga uyab di mo, di sa ko musugot nga na mamisita niya uy. Wala may mahimo kay ikaw. Kana kay nangita siya glain. Nagpasabot lang nga. Wala siya gusto na ko. Kung di sa ko ganahan mugukod sa babae nga, wala mahigugban ako daw. Mong, ako na siya kalimtan. Go, Chan. Sakit kayo hunaon-naon, yung sa imong pagbalik, wa na ang babae nga imong gimahal. Ug tuwa na kini sa laing mga bukton. Liza, kung nakabati ka man gani karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa lalaki nga imong gipulin ako. Sa pagkakaroon, niyan ako sa Cebu, ni-focus na lang ko sa kong trabaho. Dinungan ko to, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Ulo! Ulo niya. Tapay, may naingon, usarya ha. Sira di mo. Hindi na kung akit. Sige pag. Mao kita mga higalan kaagi ni John katakalabangon Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagkalahan kung sakaling ikaw ay lalayo. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sugin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanawin. Kandumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.